Hi guys, good morning. Des Papa Gabriel ya. Hi guys. Happy Saturday na tantanan guys. Ang mga labas Papa Gabriel karon sa hang ubanan dato sapa. Ang mga laban ring malabhunan na kay may aga sa gripo daris bay. So ato gadzir dato sa mujugan dato sa malabhanan pero di ko kada dato kamera guys kay unsang mabasa ning kamera. Mga labanan ron. Sabon na kuan. Para to. Karon may laban guys, isa ka basket o karang isa ka planggana. Ang maputi ang mga pangipawahi to kay insag lubog ag sapa. Ado man di color guys kay pwede ra man itong mga lubog-lubog nga tubig pero di siguro pa ron lubog guys. Agara ilang mga uniform man ning ipawahi siya. Okay. Namgamay ram pa ilang uniform noon kay mga puti, las kuyas, may klase gahapon. Friday. So karay mga di color may amang panglabhan karon guys. Doon ka planggana atang dadaan pa? Doon ka planggana? Nasa ba niya? Masige ba nagkaguan? Kasi magkugsingot ha? Tuwa na to. Ito sud. Nagas ga inday-inday aguan dari. Ang nga naisud ng manok pa dir. Karoon di makuan. Pugnawon. Tapos kulungan. Uy, mana yung nagpurma. Uy. Gainday-inday dari uwan guys. Sa mga bro, salamat sa Ginoo kay way hangin. May hangin. So napapagabrin kay Luoy. Buhi na imong matangad pa dir. Guys, nga buhi na sa mga tanom. Tangad og kamuti. Nagubang manok to nanilong dato sa mga ad. Pa. Mga badzong. Nagamang kanding pohon guys, amo tong gam ano ging anak kamalig kay arong pinato si isa dato sa bahay. Dan na masilas kamalig among gam ano kamalig dan ha. Tapad dapo danas ad sa baboy ba. Maligo lang na. Tata na. Sumoto na Miss Papa Gabriel guys. Unja. Nagandad din ka turong sabon. Sabon. Nagandad kaning baldi nga puti. Sa nagdako daning sunrocks o kaning powder. Nagdadaan guys. Saan ka man na maligo naman ko hang awan sa Papa-Gabriel kay luoy pod. Sana ang labunon. Imbis ting chillax mo na isa guys. Labunon man no isang akabangan. Gail. Ngatuon sa kita daring kuwasan sa kalabunan kay bugati mi da. So unsa among ipakuha ni Kuya Gail ring mga malabhan na daan. Doon ka sabon pa Sara. Sabon bar. Sara. Sara. Liya pagkaana la. Nag-aanap pa sa kiting niya. Oh, sila rin mabilin na rin mga chikiting. Lia, nira ka ha? Pagkaana la? Pagkaana? Mungkin, bata di mo. Mamuda di mang lakaw ka na iwan ha? Parang surubutan ka naman. Adzaw na naraguna. Sagdi raguna pa pa. Barang sarada ha. Sagdaan za. Sinig nga tusuan ka nang. Bikitan da lang. Bikitan na mo. Madaragod na. Adzaw lang palabikin sa muliki. Biya ko na dance lang ka na pa. Saktura nga. Saktura na. Basa ganun lang mga inilisas mga bata. Tumato na may guys. Pero mga manugdali rin lamang labunan. Okay, takits naman tayo ito sa pa guys. O di ko kadag kamera dato guys. Kaya nalagay uwan. Hanggang mabasa ning kamera. Sumato na may guys. Ba ako na rin balde. Nanhera mo ya ha? Iliya. Pag-eat na. Hinaghaman magsuwat ha. Okay, bye-bye. Sumato na Miss Papa Gabriel guys. Di lang ako magdag kamera kay nalagay uwan. Mabasa ning among kamera. Kaya sige panggawas ni Papa Gabriel ang mga buwak karong uwanan. Pantamang-tamakan lagi sa manok ag na dapit. Madugari ka rin dagwa. Lamang ipanguan kay na may tambok. Panglabtan mas manok ay pangpatungan na ganit pod. So. Dari may manawad guys diya. Bunag aguan kay nagkaring trapal kung ano sa tubig. Saud mi dana. Nagapay lang na masagbot kaya nang kuanon. Diyan na pa na ipang silong o kuana.
Pangakha lagi sa manok. Nay rang panuguan guys. Inday raguan. Ako mas papagabre lang may hinahinadyan dito paglaba. May pang pupong mga tambok. Ha? Ang saging na to guys, kaya naghana, naghinog to Wakat ko tapa. Nahinggan na to nahinog ka na, hadlok man kay na-wire. Diyan, lamid na ingaron kay 101, delikado. Diyan na makuhan si Jack, di na mag-101. Hadlok man na ako nun, kay na-1. Hadlok lagi, na-wire na anas. Saging ning dikit. Diyan na ganap po na ako nun, uwan na-1. Pang-arrange ng papagabril ang mga kabuwakan. Diyan gawas kay rong wanan. Hindi tamak-tamakas manok. Alam yung mga manok tamak-tamakan man. Nagkaring madag ka din nila matamakan. Nagkatong mga bagong tinanom, ilang ipang tamakan ang aluso. Una dari sa amang pantaw. Nabuslot-buslot namang ganing kaning trapala. Nabuslot na. Sauna na lang dari guys. Dan ara pa. Karon di kakuanas manok. Okay. Yan na guys. Ito na. Ipawanan ng papagabril ang mga buwak. Kumana pa. Mga tamnan. Maghanap jud day buslot ni guys kay kaurasin mo pus iring datos ibabaw kani trapal. Pwede naman tala itong mga basa pa dito ratas kamalig manabon. Na may kamalig dito no. Ako rin mga basa dyan ikaw pagkuan hakot. Ha? Signal uwan. Yung mga fertilizer man na guys, nagikakas mga manok, mo nagipang pupong papagabrin. Sayang. Hindi naman. Ano ka mga ba? Ano na naman tawang laba? Basin mo kusog gagawan. Ano na naman yung mga labas bahay guys? Kay maramo mo kusog gagawan. Ha? Umukusog lagi. Mo gani, na kurma. Gas dari tanan Ara naman milaba dari guys, kung mapuno lagi ni. Mapuno na, langan-langan, mo na ta. Hinay naman naguwan guys, inday-inday ba? Mga hinahinay namin sa papagabril, mo ito namin. Apa? Sana ta? Sana nang ibili ng kamera guys. Yan na guys, nanghagamog hagdanan sila sa kuya. Kailang ko ako nagsaging. Paghinay ba dyan pa? Narbay wire? Haluk. Hinag lang. Ala, nahinog na lagi. Mapagpikas man. Paghinay pa ha? Pikas. Hinog na ba di epod? Nabitaw, gawas. Hinog ko paghinay da pa pa. Tiaw, nahinog na di ay. Hingga na pod. Paghinay ba dyan pa pa?
Narabay wire, ginuko. Diyos ko Lord. Unsa nang na putlog ko ana? Babaw, papa. Panghinay baza pa dir. Balik. Lagi. Balik na, ade. Hinay pa dir. Ikaw ko na doon na. Balik na. Oh, lah. Lagi kakas man. Diya. Di. Pwede man na ugmak. Panghinay pa. Ito po isa to. Hingog na pod. Hoda pa. Hawa ba? Hamo dia ya. Nari wire ba? Na. Ha? Hinog na na. Ito naman na. Di pwede kinay wire. Ay, wire. Unsa na na das pikas ko ah. Na. So das pikas ipapagabriling kuan guys. Isang ipasandig ag hagdanan kay lisod man dari kina may wire delikado. Mahinay pa der. Putla na napapaoy bahalang matagak ngano ba maluso na. Buli mo ba na. Kanon mangyapon na nato. Di pa, tumba pa. Buk man. Sagdi lagi. Sagdi. Di tumbahar na mo bitay mo na. Katong babaw do na ano dahon. Di oh narabay wire. Oh, gino ko pag hinay. Jesus Christ. Kumpiyansa ra ba dyan na gusto nang gi. Kuan. Putla na na pa dir oy. Di pwede. Ang sila dos papasagda na mo. The water madungan pang kupon na. Bukat na, uy. Hinay pa. Si ano gani, along dito sa baba, naglisod gani magda. Duwa man ko. Nagluto ba kasi, Winnie? Nagluto ka ba nag-unsaging na ilaw? Katong kuan, nilusak. Buhat na lang, naglisod gani ilaw, duwa man to. Duwa man to ka ano. Daw man to kabulig. Tunggi hatudan eh. Ito ang magilusak guys. So, napay. Lusin na ba papa? Putla na na. Udah pa. O ano? Bahala agong madagmag. Hinugar ka. Bahalang matagak. Ano ba di? Ay kanon mampud. Huwag na ipisi. Binta. Pag na ipisi. Kaysa narabay wire. Hadlok ko. Hadlok ng wire. Sus, pag sagdigod. Ano ba di madagmag na. Kanon bitaw pud. Yung agam. Na, to na. Bengkag guys. Bahala na. At least. Safety. O di pa. Yung agam. Nang agan bitaw pud. Ya. Yan nga. Ano pa botoan sa kin dagag. Hawakin kita tagak. Pasag din sa na diha. Yan na guys, tagak na sa kabulig. Bahala dahil madagmak na. Ang importante nga safety ag nagputod. Yes no. Mati sa putod na. Sa naya ka na pa ito ya. Pango anang hinog at ang binignitin. Nana may daghang hinog guys to. So ko anan. Wala po yung uli niya. Daot di. No? May daghang hinog. May daghang hinog guys di ah. Daghang nangakuan, dengagan na natin nga luso. Pwede ba ka na bukbukon? Ay daghang hinog na ato nga binigniton. Ito na guys, putod na. Ang mahinog ato sa isud na, ato isud panglain ag mahinog pa. Why, ginuko, tatuloy lusot. Muli na sila sagdanan. Bugat ba nang hagdanan na? Inasyo salamat. Thank you. Dingaga ng mga dagmag at ng mga hinughang abinignitin. Pay pumunggus. Mami eh. Anak ang bulig na ba guys, no? Yan. Dito na nagsaging. Apa hinog pa? Yeah, naghanag hinog guys. Uy na. Sa nakabulig ang hinog pa. Naghanag hinog. Uy. Kinatay parang namas kayo itong rolakin ba? Saan rolakin? Kasi rolakin. Na guys, sa naghanag hinog. Ama na yung kuanan ka ng binignito nila mo ng hinog. Karon. Naghanag sa hinog pa na. Ang binignito ni Pader. Ito pa. Ako rin nga matutuan ka. Okay, the hinog is here. Nahingga na dyan si Zara.
Yes, harvest na may sa mga kuan guys. Ken, pasok ka. Hmm? Kasi may kaldirin. Haman na dahil may panglaba guys, di ah. Mas papagabril. Yan, haman na. Pero agi lang uniform. Ugma na ko no to. Okay. Kapoy na yung taon nagamang pader. Kapoy na yung taon kinusot. Mas mukha ko kaldirin kay magdang agmi og saging. Where is the kaldirin pader? Waman dari pa. Karing mahinog guys, na rin na isod kaya haning gamitan sa binignit. Pang binignit ni. Karing mahinog. Pang binignit ay. Duha na madag hinog. Duha na siguro ni kabulig ng hinog ba? Duha ka bulig. Duha ka sipi. Hinugan na si babaw. Okay. Yan na guys. Yan, ganda ng papagabril guys. Isa kabulig. Thank you Lord. Then na may na-harvest among saging. Yan na guys. Yeah. Wow, ni acid. Basta na tingnan. Guys, niyo to ta. Dabong. Niyo to kimyat. Niyo to tanin dyan guys. Dahil sabaw may guan kay grabe katasa. Nami kadyo ihigop og sabaw. Pagabril katasa ng tawag namang Ito. na guys, sinabaw. Alam mo, imo pa nagisagulag kamuti. Lagi pwede bitaw. Yes no. Higop tayo ng sabaw. Kasi ang tuhod ng ngereg. Kana. Ano pinero ni? Wala, napakasinan. Ito guys. Okay. Sabaw, las tasa. Higop tayo ng sabaw. Tabuan? Lang. Bang gayo ba nun? Ayan guys. Ayan sabaw. Apa? Sabaw sa papagabril. Imo, sabaw na. Bayar